Boyno, maing buntag, maing udto, maing hapon sa tibok nga kalibutan. Sanglit kini atong broadcast, malabay man sa gamahan ng tikluhi sa internet. O kumusta na mo, no? Nakapahamutang ba mo? Kuhanin yung papel, ballpen, isulatan bersikulo tapos sa mga programa, basta pagbalik ko na bagay sa balang kasulatan. Ako nga dako nga pagtahod sa itong mga kadakuan sa South Philippine Union Conference of Seventh-day Adventist Church, ilalom sa pagdumala sa itong pinangga nga presidente sa Union, si Pastor Roger Caderma, o usab ato nga Executive Secretary si Pastor Danielo Palomares, o usab sa ato nga Treasurer, Sir Chimuel Almusera. So, ilabay yung mga pangutara karon 0916-278-9921 alang sa Globe. O baka sa Smart, 0929-344-1777. O gato na taga-agpagtagad nga ng mga pangutaha. Bueno, ato iduko atong ulos samtang kita magampo. Salamat o Diyos sa imong pakiguban. Daghan salamat sa imong gugmag panalangin nga amon angkon gikan kanimo. Amo mag-imbitar sa balang spiritong maghatag kanamo og lamdag samtang kami mag-atiman, magpanubag sa imong mga pangutana. Salamat o Diyos sa pagdubag sa imong pagkampo kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. Bueno, aduna tay first caller. Caller, go ahead, palihog. Padayon, caller. Bungutan na po sa bakining. Ngayon magudsik nga. Atong dawato ng atong unang caller, wa pa siya kapasok. O hopefully nga makapasok siya karon. Mo pa ipagabot gyud nato na traffic kita. Murag nalita karon og mga 5 minutes tungod sa heavy traffic nga nakaron sa Cagayan de Oro. Okay, go ahead, first caller. Pinitang napulo kasugo para ra daw ni sa Hudiyo. Dili na daw ni applicable karon. Ang napulo kasugo igsoon dili kana para sa Hudiyo lamang. Although kung tanaw tong balang kasulatan naa ang mga Hudiyo sa panahon sa paghatag sa napulo kasugo. Pero kita moingon nga dili lamang na sa mga Hudiyo. Tanan tao na sa tibok nga kalibutan. For example, Ecclesiastes Kapitulo 12 sa iyang bersikulo 13. Adun ni gipahayag ng balang kasulatan din nga atong matagaan og konsiderar nga naay mga reference gikan sa balang kasulatan nga dili lamang ni alang sa mga Hudiyo. Okay, Ecclesiastes Kapitulo 12 sa iyang bersikulo 13 nagingon. Kini mao ang katapusan sa butang. Ang tanan daduog na kadluki ang Dios og bantay ang iyang mga sugo kay kini mao ang tibok nga katundanan sa tao. Tibok nga katundanan sa tao, wa magyug tibok nga katundanan sa Hudiyo. Follow up pinsod mo na kay i-follow up. Ay nga mga sila pastor nga dili na daw applicable karon ang Old Testament kay naa naman daw bago. Nga daday sa Old Bagong Testament nawala na day nang napulo kasugo. Pwede na day ta magpatay karon? Pwede na ta daw napulo kasugo karon. Unsa man? Kay naa na daw bang sugo, dili na daw napulo ilang gisunod. Unsa naman ang ilang gisunog day karon kung dili napulo kasugo? Gugma daw sa Diyos, gugma sa tao, wala daw napulo kasugo. Okay, kanang gugma sa Dios, gugma sa tao, wala din na sa daan tugon kay mao gipuli sa sa napulo kasugo. Basahan ta kay igsoon, kanang gugma sa tao na sa Old Testament. Ang gugma sa Dios na nagyapon na sa Old Testament. Unahon na to ang basahon ang Leviticus Kapitulo 19 bersikulo 18 atong tagapagtagad gani. Ang gugma sa tao atong unahon. Nagyon dili ka magpanimalos ni magbaton sa pagdumot batok sa mga anak sa imong katawhan kung dili hinuon higugmaon mo ang imong isikataw ingon sa imong kaugalingon. So di siya mahulog upuli kay diha na ang gugma nga di nasad ang napulo kasugo. Kung yung puli, meaning to say na ang napulo kasugo sa Old Testament, wala ang gugma, pag-abot sa New Testament na walang napulo kasugo, napulihan sa gugma. Kaso naaman ang gugma daan, dungan sa napulo kasugo. So imong tanaw na atong tanaw ng gugma sa atong Dios, no? Deuteronomio Kapitulo 5 bersikulo 6:5. Nagingod din ang 6:5. O gigugmaon mo si Jehovah nga imong Dios sa bugos mga kasing-kasing o sa bugos mong kalag o sa bugos mong gahom. So nanadaan ang gugma sa Dios. So dili siya pwede mahimupuli. Gani kining sugo sa gugma igsuon, dili kini siya bag-o nga sugo. Atong tanawon ang Juan aron makita nato kung giingon sa balaan nga kasulatan. Ako basahon din igsoon sa ikaduhang Juan kapitulo 5 bersikulo kapitulo 1 bersikulo 5 ug 6. O karon mga muyo ako kanimo senyora dili nga daw ingon magasulti ako kanimo bag-ong sugo. Kun dili sugo nga ato nang nabatunan sukad pa sa sinugdan.
nabatunan na to, sukat pa sa sinugdan. Kano sa man ang sinugdan? Dito pa sa sinugdan. Mamagana itong gibasa sa Leviticus 19:18, gibasa na to sa Deuteronomy 6:5, kaya na diya sa sinugdan pa. Tiyoson tas magbasa. Og ang gugma mao kini, nga kinahanglan managgawi kita subay sa iyang mga sugo, og ang iyang mga sugo ingon sa iya nang nadunggan sukad pa sa sinugdan. Nga mao kini, kinahanglan madaggawi kamo diha sa gugma. Kano sa? Sukad pa sa karaan, sukad pa sa sinugdan. So meaning to say, diha ng gugma sa Old Testament, dili matawag na tugpuli. Now, punto. Na ba ang napulo ka sugo sa New Testament? Gikutlo ba ni Apostol Pablo? Atong basahon. Roma Kapitulo 13, versikulo 8 nga to sa 11. Atong matagdan og makita nato ang giingon dinis balaang kasulatan. Roma Kapitulo 13, versikulo 8 ngadto sa 11. Okay, nagyon. Ayaw ka mo pag-utan sa bisan unsa kang bisan kinsa. Gawas sa paghigugmaay ang usa sa usa. Kay ang higugma sa iyang silingan nakatuman sa kasuguan. So nadi kay gugma sa imong silingan nakatuman ka sa kasuguan. O unsa ni nga sugo? Versikulo, sumbayan tas magbasa. Ang mga sugo nga nagaingon, ayaw pagpanapaw, ayaw pagpatay, ayaw pagpangawat, ayaw pagkaibog, o ang bisan pa unsang sugo, kini naglangkob sa pulong nagaingon, higugmaon mo ang imong silingan, ingon sa imong kagalingon, ang gugma dili mo himog dautan, ngadto sa silingan, busa ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. So ang gugma, mao ang katumanan sa kasuguan. Wa maging ang gugma, mo'y puli sa kasuguan. Okay? So, makita na to, maklaro, mauna gingon sa balaan nga kasulatan. Now, nasulti naman na to sa panahon ni Apostol Pablo, atong tanaw no sab sa panahon ni Jesus Christ. Unsa may gingon ni Jesus Christ dinhi? Daganta sa Mateo Kapitulo 22. Atong basahon. Mateo 22, dinhi sa 34, ngadto sa 40. O, sugot as 35. O gusa kanila nga batid sa kasuguan may gipangutana kaniya. Aron sa pagsulay kaniya, mingon siya, magtutudlo unsam dakong sugo sa kasuguan. 37. Og si Jesus mingon kaniya, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibok mong kasing-kasing, sa tibok mong kalag, sa tibok mong salabutan. Mao kana ang dako og unang sugo. Og ang ikaduha sulusama ra nga mao kini, higugmaon mo ang imong silingan sama sa imong kagalingon. Niining duha ka mga sugo nagasugad ang tibok nga kasuguan og mga propeta. Ha? Nining duha ka mga sugo, gugma sa Dios, gugma sa tao, nagagikan ang mga kasuguan og sa mga propeta. So wa gid masayop si Jesus Christ. Sa diyang nahibagat niya ang batan-on nga dato og sa iyang paghibagat sa datong dato nag-ingon diri. Og unya miduol kaniya ang usa ka tawo nga nagingon, magtutudlo. Unsa may maayong buhaton ko aron makapagniya pagkapaniki ako sa kinabuhing dayon. 17. Kaniya mitubag siya nga nagingon, nganong nangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo, anay lamay maayo kung dili, kung gusto ka nga mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. Kaniya nangutana siya, hain man niining sugo Og si Jesus mingon kaniya, ayaw pagbuno, ayaw pagpangawat, ayaw pagpatay, ayaw pagsaksig bakat, tumahod ka sa imong amahan o sa imong inahan, o higugmaon mo ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Nagkutlo si Jesus Christ sa napulo ka sugo. So therefore, wala ang napulo ka sugo. Sa Mateo 5:17 nagyon si Jesus Christ, wa ako manhis magbungkag sa kasuguan, mani ako dili sa pagbungkag, kung dili sa pagtuman ini. Okay, Paulo Apigson. Napailahi nga pangutana? Ay aton dawaton, no? Ang mga sulod dinhi sa atong Facebook. Atong i-open atong Facebook kay ulahi man ako ni na open. Okay, tawag lang mo kung gusto mo manawag, atong tagaan og pagtagad ka na inyong mga pangutana. O nahibalo kita nga ang ato lang gamiton mao ang balaan nga kasulatan. Na dinhi si Ruel D. Ases. Mayong hapon, Pastor. God bless. Lini Ondoy, mayong hapon watching from Hong Kong. Merling Lapinig Jurek, God bless us all watching from Jeju, Korea. Merlin Lapinig Jurek, mayong hapon. Nga din si Rituya Nano Jr., Pastor. Sa dungong nako na ang mga mahugaw na hinluan na daw sa Hebrehanon 9:10. Atong tanawon kung ang baboy ba ning gisgutan sa 9:10 nga nahinluan, okay? Ato may kalabutan kadi sa mga paghalad-halad. Hebrehanon Kapitulo 9, versikulo 10 mo ang iyang bersikulo. Akong basahon. Nagingon diri. Hebrehanon 9:10. Okay?
Yeah. Mato pa niya, kung dili may kalabutan lamang bahin sa kanunon o gilimnon o sa nakalilaing nga paghugas, mga tulumanon nga alang sa lawas nga gipahamutang aron pagatumanon hangtod sa panahon sa pagpatarong sa buhat. Unsa gisgutan dinhi, kalanon og ilimnon. Wa ni maghisgot og baboy. Kay baboy dili ba kalanon? Wala ba tay mabasa sa Biblia nga ang baboy kalanon? Wa sa tay mabasa sa Biblia nga ang baboy gitugot sa pagkaon. Unya naging uni kalanon ang gisgutan dinhi og ilimnon. Nga ang pangutana, kung kalanon ni siya og ilimnon, unsa may buot ipasabot niini? Di ba mao man ni gisgutan dito sa Colosas 2:16 nga giwala na siya? O aton tanawon ang Números 29:10 kung unsa ni nga kalanon og ilimnon ang giingon diri. Okay? Números 29, versikulo 10. Og mao ni ang giisgot sa balaan nga kasulatan. 29, 10. Okay? Nag-ingon diri. Okay? To sa ning i-arrange kay nga putol man ni atong mga kaniki. Labot pa sa halag nga sinunog. Okay? Kuan na lang, Números 29:6. Sorry, atong gi-correct kay mura og sayop akong bersikulo. Okay, akong basahon pagbalik, nagingon, 29:6. Labot pa sa halad sinunog, sa bagong bulan, ug sa halad nga kalanon, ni ini, og ang dayon nga halad nga sinunog, og ang halad nga kalanon, ni ini, og sa ilang mga halad ilimnon. So halad kini nga kalanon, halad nga ilimnon, may kalabutan sa pagserbisyo sa sanktuaryo. Mauni ang gisgutan sa Hebrehanon 9:10. Wa maghisgot og kaon sa baboy. Bueno natay caller, kaduhang caller. Caller, go ahead, palihog. Maayong hapon, Pastor. Maayong hapon usab kanimo diha. Ako pangutana, Pastor, kalang sa Mateo 12:40. Daghan kong galali sa anin. 3 days and 3 nights. 12:40 sa Mateo. Lagi, mahitungod sa 3 days, 3 nights. Atong basahon. Mateo Kapitulo 12, sa iyang versikulo 40. Kay maingon nga si Jonas, didto sa tiyan sa dakong isda, sulod sa tulo ka adlaw og tulo ka gabi. Maingon man usab ang anak sa tao, adto sa kinapusuran sa yuta, sulod sa tulo ka adlaw og tulo ka gabi. Tres noctas kay tres hemeras sa Griego nga pagasulat. Unsa may but nimong, unsa may pangutana nimo ng tres noctas og tres hemeras? Ang pangutana na ako na, Pastor, kay daghan man kong galali sa ana. Yaay mo ingon na Merkulis ko no, Wibis, napatay si Kristo. Ato may tinuod na. Ang tinuod na mo ni nga walay Miyerkules diri, walay Biyernes diri. Pero kung imong tanaw na ubang bersikulo sa Biblia, naa diha ang Biyernes. Pangutana, atong tanaw no, ang gitawag natog Biyernes sa pagkamatay ni Kristo. Unya sa Domingo sa pagbanhaw ni Kristo, dagan ta sa Lucas Kapitulo 23. Atong tanawon gikan sa 43 ngadto sa 44, mao ni gingon sa balaan nga kasulatan. Akong basahon 54 sugod. 23 sa Lucas, adlaw kadto nga pangandam og nagsugod na ang adlong igpapahulay og misunod ang mga babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea. Kining word nga adlong pangandam igsuon, mao ni ang gitawag sa Greek word nga paraskiwi. O ang paraskiwi igsuon bisag asa nga lexikal nga mutudlo kanimo Biyernes gina siya. Nagingon, adlaw kadto nga pangandam, nagsugod na ang adlaw ipagpahulay. Og misunod ang mga babae nga nanguyog kaniya sukad pa sa Galilea, og ilang nakita ang lubnganan og kung giunsa sa pagpahiluna sa iyang lawas. Og unya na mauli sila, nangandam sila og pahumot og gihaplas og sa pag-adlaw ipagpahulay na mahulay sila sa sugo. Okay? Biyernes namatay, pagka-Sabado nagpahulay sila, sumala sa kasuguan sa Dios, o sa versikulo 20, Kapitulo 24, versikulo 1, 2, 3, ato nakita, mauni ang pagkabanhaw ni Jesus Christ. Uno, apan sa pagkaadlaw na, nga nahinong adlaw sa simana, sa kadlawon, sila nangadto sa lubnganan, dinala ang mga pahumot nga ilang giandam, og ilang nakita ang bato, nga giligid nakikan sa lubnganan, apan sa pagsulod nila, wala sila nakaplagan nga lawas. Nabanaw na si Kristo nini. Biyernes namatay, nangandam sila, Sabado na mahulay sila, sumala sa kasuguan, o pag-ika-Domingo, nabanhaw si Jesus Christ. Unsa may yung follow-up, Igson? Ang ilamang ko, kwintada o Pastor, katukulong
kuan hapon niya nabuntagan kulang kuno sa kuan sa oras. Exon nga ni. Mismo pa ang Wednesday nga propagator nga namatay kuno si Kristo Wednesday. Dili siya ka-prove sa 3 days 3 nights. Nganuan, nga ni. Namatay si Kristo alas 3 sa ato nga oras. Okay? Adlaw pa na siya. So 1 day, Miyerkules. Pagka Huwebes, another 1 day. Pagka Biyernes, another 1 day. Pagka Saturday, another 1 day. Pila? 4 days. Wa magingon ang Biblia nga 3 nights and 4 days. Problema ginaba. Nga naman, 4 days ang ilaha. Pero ang sa ato, dili nato i-interpret ang Biblia sa atong kaugalingon nga pagsabot. I-interpret nato ang Biblia pinaagi sa pagsabot sa Biblia. Sa Biblia, igsoon, bisag asa ka mo ato sa mga biblical commentary. Aduna sila'y balaod nga gitawag og una. A part of una is equivalent to 1 una. Una means day. A part of 1 day is equivalent to 1 day. Pananglitan, nagsabot ta. Okay, magkita ta. Karong Martes, sabon. Ikatulo kadlaw gikan ron. Kano sa ta nagsabot? Domingo. Domingo, Lunes, Martes. Pero kung imo nang kuhaon ang by oras, 24 hours, di ka siya mabot 24 hours. Pero ang batasan mo ni, tawag na itong 3 days, basta na ay adlaw, o niya, ikatulo nga adlaw, wa magmatter kung unsa nga oras. Maugyapon na sa Biblia nga kinaiya igsoon. Na kung imong istriktohon, Miyerkules, kay 24 hours gyud ka, ang mahitabo, 4 ka adlaw, o 3 ka gabi. So, layo na gihinoon kayo ang ilang interpretasyon. O yan, kani mo gigamit din ni igsoon, mahitungod sa Mateo 24, 12:40, dili man nato ni maliteral. Kung imo ning iliteral igsoon, akong basahon na, nag-ingon din ni 40. Ingon siya, kay magaingon nga si Jonas, didto sa tiyan sa dakong isda sulod sa 3 ka adlaw 3 ka gabi, maingon man ang anak sa tao adto sa kinapusuran sa yuta. Pangutana, asa man ning kinapusuran sa yuta? At the heart of the earth. Sa English, sa King James Version. Pangutana, asa ang heart sa earth? May nga, dili man na literal, pastor. Mao man gani nga dili nato ihubad ang Biblia sa atong kinaiya. Dili kana siya literal. Kanan 3 days and 3 nights, ang ilang nga paagi sa Hudiyo kaniadto igsoon, a part of a day is equivalent to 1 day. Okay? So, part sa Biyernes, 1 day na siya. Part sa Sunday, 1 din na siya. So, Biyernes 1, Sabado another 1, 2, o pagka Sunday, 3. So, 3 days and 3 nights. Okay. Pangutan na igsoon, follow up. Ano pa? Wala na? So, daghang salamat sa iyong pangutan na igsoon. No? Naadini si Lia Makabuhay Abalye, maying hapon, Pastor. Minaw na pod ko. God bless. Nani siya sa gitawag nato Malaysia mga pinangga, no? O ganiya din si Rituya Nano Jr. Mayong hapon, Pastor. Ngutana ko bahin sa Hebreano City 12. Bahin ba kini sa sugo sa halad, ikapulo o napulo sugo? Pastor, Hebreano City 5, 6 og 9. Okay, daghang salamat. Kini nga sugo igsoon mahitungod di sa sugo sa sanctuaryo. Okay? Ug unsa may naa sa sanctuaryo? Mga paghalad-halad. Kinsa may nagmaniho sa sanctuaryo? Di ba ang mga pare? Sa diyang namatay si Kristo sa Mateo 27:51, nagilis ang tabil. Meaning to say, wala na ang function sa sanctuary. Kaya ang function sa sanctuary, karniro ang gipatay, si Kristo mo katapusan nga karniro nga gihalad. So therefore, wala na paghalad-halad. Akong basahon, ang gitawag na to Hebreano Kapitulo 7, versikulo 12 nga imong gingon. Kay kung aduna may pag-ilis sa pagkasaserdoti, kinahanglan usab nga adunay pag-ilis sa kasuguan. So sa ato pa, ang gisgutan igsoon, katong mga butang nga gisgutan didto sa sanctuaryo, nga diin ang saserdoti nagministeryo. O sa diyang nagministeryo siya, didto siya nag-assess sa gitawag og mga karnero o mga mananap nga gihalad nga nagsimbolo sa kamatayon ni Kristo. Sa diyang si Kristo ginamatay, siya ang katapusang karnero, wala na'y pagsilibrar pa dito sa sanctuaryo, kay wala na. Bueno, natay caller. Ikatulong nga caller. Caller, go ahead, palihog. Pastor. Padayon, caller. Nakapunta na, Pastor, kinayang
kung ang Ginoo pastor ang creator sa tanang butang, nan kinsa man ang nag-create kang Lucifer? Okay. Kung si ang Dios mo'y creator sa tanang butang, kinsa kuno ang nag-create ni Lucifer? Hindi ang Dios. Siya may nag-create sa tanang butang. Siya naghimo sa mga malunda. Tanang butang makita o dili makita. Manulunda, di man na makita. Siya nagbuhat. Kolosas Kapitulo 1, versikulo 14, 15 o 16. Mao ni ang gingon sa balaan nga kasulatan o atong basahon ang Kolosas 1. Okay? Nagingon diri. 1:14. Okay, Kolosas 1:14. Nagingon. Siya mao ang dagway sa dili makita nga Dios. Ang panganay sa tibok nga kabuhatan, si Christ niyang gisgutan. Kay pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang mga butang. Tanang mga butang. Okay? Pinaagi kaniya, gibuhat ang tanang butang. Diha sa langit, dini sa yuta, makita o dili makita. Tanang butang, diha sa langit, dini sa yuta, makita o di makita. Ang manulunda, dili man na nimo makita og nasa langit. Siya ang nagbuhat sa tanang butang. Padayon Igsoon, sa imong follow-up. Di ba pastor ang gi-create sa Ginoo perpekto? Pero ngano man nga naay Lucifer? Okay. So, daghang salamat yan na. Nganong naay Lucifer? Ang gibuhat ni Ginong Hesus, si Lucifer. Si Lucifer, may gibuhat, wa naghimo ang Dios og Satanas. Si Lucifer, may naghimo sa iyang kagalingon nga mahimong Satanas. Kaya ang word nga Lucifer, na morning star na siya. Okay, kahulugan niya na. So, ang Dios nagbuhat og Lucifer. Si Lucifer na nagbuhat siyang kagalingon mahimong Satanas. Ezekiel Kapitulo 28. Okay? Arita sa versikulo 14. Okay? Ikaw mo ang dinihog nga kerubin. Manulunda. Nagatabon, okay, kerubin, nga nagatabon og ako nagapahamutang kanimo sa pagkaagi nga ikaw diha sa balaan nga bukid sa Dios. Ikaw nagsagag kanaog sa taliwala sa mga bato sa kalayo. Ikaw hingpit sa imong kagawian gikan sa adlaw sa pag-umol kanimo. Unsa si Lucifer kaniadto? Hingpit. Gikan sa pag-umol kaniya. Kinsay nag-umol niya? Ang Dios. Now, sa unsang bahina nga nahimo siyang Satanas? Sumpayan ta sa pagbasa. Okay? Hangtod nga ang dili pagkamatarong hikaplagan diha kanimo. Asa nakaplagan ang dili pagkamatarong? Naa sa Dios o nakang Lucifer? Naa sa kang Lucifer. For example, hangtod kining Biblia, manaa kanimo. Naa nimo? Wala. Wala pa. Pero kung imo dawaton, naa nimo. No, lahi ang kang sa Lucifer. Kay ang pagkamatarong gikan, dili pagkamatarong gikan kaniya. Nganong nisipyat siya? Nganong nakasala siya? Tungod sa garbo niya. Versikulo 17. Ang imong kasing-kasing gipataas tungod sa imong katahom. Gidaot mo ang imong kinaadman tungod sa imong kasilaw. Gipukan ko ikaw ngadto sa yuta. Unsa? Gipataas niya ang kasing-kasing niya. Taas siya garbo. Unya, matupan niya din gidaot mo ang imong kinaadman. Si Lucifer gyapon nagdaot siyang kagalingon. No? Siya ra gyapon sa unsa nga bagay. Si Lucifer nabasa sa Dios ang iyang kasing-kasing. Ug unsay naa sa kasing-kasing ni Lucifer? Isaiah 14, versikulo 12 ngadto sa 14 atong basahon. Mo ni ang naa sa kasing-kasing ni Lucifer nga nabasa sa Dios. Naunsa ang pagkahulog mo gikan sa langit? O kabugason, anak sa kabuntagon. Mao ni si Lucifer. Ang pagkalumpag mao mo ngadto sa yuta, nga ikaw man unta, ang nagalumpag sa mga nasod. O ikaw mingon sa imong kasing-kasing, akong mukayab ngadto sa langit, ituboy ko ang akong trono ibabaw sa bituon sa Dios. Ambisyoso. O ako magalingkod sa bukid sa tigumanan, sa kinatumyang mga dapit sa amihanan. Gusto siyang mupuli sa Dios. 14. Mukayab ako sa ibabaw sa mga kaitasan, sa mga panganod. Imuon ko nga ang akong kagalingon, masama sa taas kayo uyamot. Gusto siya may imong Diyos. Okay? So, ambisyoso. So, ang kudita, Igsoon, wa magsugod sa Pilipinas. Ang kudita, nagsugod dito sa langit. Nagkudita ang yawa dito. Mabitaw na igubat, Pinadayag Kapitulo 12.
Nahitabo ang gubat, tungod kay si Lucifer, nagkudita sa Dios. Okay? 12:7. Og nahitabo ang gubat dito sa langit. Si Miguel og ang iyang manulunda nakiggubat batok sa dagon, og ang dragon og ang iyang manulunda nakiggubat. Apan gilupig sila og wala na idlap dapit alang din kanila didto sa langit. Og gitambog ang dragon, ang serpente kagaraan, ginganlag giyawa, Satanas, gitambog. So imo makita igsoon, muna ang history nga gikan sa balaang kasulatan. Wa maghimo ang Dios og Satanas. Iyang gihimo si Lucifer. Si Lucifer naghimo siyang kugalingon nga mahimong Satanas. Go ahead, Igsoon. Follow up. Okay na, Pastor. So, okay, daghang salamat sa imong pangutana, Igsoon. Mao to ang atong mga kaigsunan nga nanawag, no? Na dinhi si Mahal kay another day to listen and learn from the Word of God. God bless to all. Niya din si Lingling watching from Kidapawan City. Niya din si Kuliantes Jane watching. Okay, daghang salamat Sister Jane, no? Ilamin na sa imong pagsunod ni atong programa. Niya din si gitawag na to GC Altora, Agripino Mancera, Bitgons, o nga din si Mimi Gorin Vacalares, akong rumit. Niya din si Shira Aranyatan, Dan Siarot Maasin, Lingling, Jubal Lasarte, Giging Manggubat. Bunyo, nakabsan kita sa itong panahon sa first portion. Ayaw paghawa, mubalik kita karon tutod. Agay, maraglapad man ang akong ulo. Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Maraga pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, marag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naamapot siguro ko'y tambal para sapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede kang madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa syetisyentos ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Bueno, may balik kita mga pinangga. O daghang salamat sa inyong pagsunod sa atong programa. O atong gikalipay ang inyong pagsunod nini nga kapunon. O asa na ba to? Nawala ko. So aduna mo ipangutana palihog, tawag lang nini sa ato nga mga number nga gihatag diri. Diri sa 0916 278-9921 o baka sa Smart 0929-344-1777 o tagaan na to nagpagtagad ng inyong mga pangutana. Okay? So abri atong mga linya karon o asa na to, di man ako makita ang ako nga kuan diri. Akong tanaw kinyara. Niya din Igsoon ang si Mervin Sweetie Toledo, Charlie Ranz Pacio. Ayaw mo kalimot Igsoon na i-share lang ninyo ni nga mga episode. Kay sayang nga nguban dili sad maka benepisyo sa pagtanaw nini tungod kay lain-lain man tag-ula sa tibok nga kalibutan. Pero kung inyo ni i-share, mas-save nila ni dito sa ilang nga mga wall. Na dinhi si Japit Punduon, Anliza Aninon, Edgar Bugs, Marilo Juanitas, Marcos Antonio Zam, no? May hapon diha kanimo sir. WAW9 Intanto, Elin Obshuma, okay?
Og asa to? Ilin Obsiuma, Pulsay, Mirna Pihidero Dagpin, Glory P. Apatan Manungkas, Richard Cartayong, Marwin Sintillas Baloro, Annalyn Vargas Salubre, Peter Quaterno, okay? Peter Quaterno Tosio og si Rini Viñanieras, okay? So kung aduna mo ipangutana, i-send lang diri, no? Aton tagaan na og pagtagad. Na dinhi si Early Access, may tanong po ako, ano ibig sabihin ng Sabadista? Ang Sabadista igsoon, dili na mo na official nga ngalan. Mao na gidagnay sa mua, pero dili mi nagngalan ana. Ang nagngalan ana mga Domingista. Gitawag mig Sabadista kay ang amo adlaw nga igsisimba. So malas ba lang kasulatan Sabado. So ang word nga Sabadista gikan sa word nga Sabado. Muna gitawag Sabadista. Na kung ikaw nagbantay og Domingo, ang imong adlaw nga igsisimba Domingo, gitawag sad ka og Domingista. So kasagaran ang tawag sa Sabadista mga taga Domingista, no? So ingana lang ka simple pero ang amo nga official nga ngalan Adventist, Seventh Day Adventist, okay? Nya din si Rilan Lopez Salaganten, Pastor, shout out sa tanan taga Hinguog. Nag-hook up ang Hope Radio Hinguog karon. God bless to our media ministry. Bueno, natay caller. Atong dawaton ang atong caller. Caller, go ahead. May hapon, Pastor. May hapon usab. Alala ko ipangutana ba kay namo ko yung mga kaigsunan nga gina-question nila ang paghatag sa tithes. Okay? Kay ana pa sila nga anong muhatag mo sila tithes nga sa pastor ang gapon padulong. Nga iya mo tada sa Ginoo. Okay? So sa may pwede na to itubagan na, Pastor. Okay, kung maka-encounter ta na. Ang atong itubagan na igsoon, naa maguna sa Malakyas, Kapitulo 3, versikulo 8 ngadto sa 10. Nagingon. Makapangawat ba di ay ang tao sa Dios? Bisan pa niana, kamo nangawat kanako, apan kamo na nag-ingon. Unsao namo ang pagpangawat kanimo sa mga ikapulo og mga halad. Kamo gipanghimaraot uban sa paghimaraot kay ako inyong gikawatan bisan kinintibok nga nasod. Yes. Dad-an ninyo ang tibok nga ikapulo ngadto sa balay tipiganan. Aron adunay kalanon diha sa akong balay. Literal ba ni? Dili. Nabalay-balay mo kaon. Ambot pasabot ani igsoon, kinsa may naasulod sa balay. Diba ang mga saserdote? O pinaagi niini sulayin ninyo ako karon. Now, atong tanahon, sa panahon ni Apostol Pablo, kung sa iyang gingon, Unang Korinto, Kapitulo 9, versikulo 14 eg 15. Okay? 9, 14 eg 15. Nagingon. Sugod ta sa 13. Wala baka mo masayod nga sila nga nanag-alagad sa templo. Kinsam na? Nag-alagad sa templo. Mga pastor, di ba? Wala baka mo masayod nga sila na nag-alagad sa templo nagakuha sa ilang pagkaon gikan sa templo. Og sila nga nag-alagad, okay, sa halaran nagadawat sa ugbahin gikan sa halat inuyaw. Sa ingon nga paagi, ang Ginoo nagsugo nga ang mga magsasangyaw sa mayong balita magakuha sa ilang kapanginabuhian gikan sa mayong balita. Mabitaw nga ang pastor sa Seventh-day Adventist mga pinangga, wala gyoy trabaho gawas sa iyang pagkapastor. Bawal nga manarbaho mi sa gobyerno, unya pastor sad mi, bawal na siya. Bawal nga mag-drive mig sikad, unya pastor sad mi, bawal na siya igsoon. Bawal igsoon nga kung pananglitan pastor mi, magtrabaho mi sa mga pribado, bawal na siya. Mamanaging yung subalang kasulatan. Kaya ang pastor nang hinabuhi sa ilang pagkaon, diya sulod sa templo. Inoon ka nang nangutanan nimo, ato lang na siyang pasayloon igsoon tungod kay wala manggod na siya mahibalo sa gitawag nato og prinsipyo sa ikapulo. Gani dinhi sa Números 18:26 nangingon, labot pa isulti mo sa mga libihanon o ipamulong mo kanila kung magakuha kamo gikan sa mga anak sa Israel sa mga ikapulo sa akong gihatag kaninyo gikan kanila
pagapanulundon ninyo, magahatag kamo gikan niini sa halad tinabyo kang Jehova ang ikapulo sa mga ikapulo. Gawasan ng ikapulo igsuon nga natigom da siya. Nasulod sa pananundalan niya gikan diha gikuha ang mga sweldo sa mga pastor. Ang pastor nga nakadawat sa ikapulo, mag-ikapulo sad na ayaw mapagunahuna nga kamuray membro kabalo mo hatag og ikapulo. Ang pastor gahatag yapon na ikapulo. Ug ayaw mo pang hinambog mga pinangga nga mga kaigsuonan nga ang pastor namo nagkaon sa akong ikapulo. Oy, dili gyud taon na inyo ikapulo. Ang ikapulo gikan na sa Dios, walay ato nini nga kalibutan. Hambugiro ra kay tagmingon nga ato na. Tanaw na to kung nabay ato nini nga kalibutan. Gipiyal na sa ato igsoon. Okay, Salmo 24 bersikulo 1 ang gingon sa balang kasulatan tin-aw kayo. Aton tanaw na 24 bersikulo, iya ni Jehova ang yuta og ang pagkapuno niya na ang kalibutan og sila nga mga nagpuyo nini iya ni Jehova ayaw na ang kuna gipiyal na nimo. Unya gikuha ang imong loyalty. Matod sa Biblia, loyalty nimo iuli ba nimo ng ikapulo kanang word nga iuli meaning dili imo. Ngano iuli man nimo dili man imo? Ha? Kang punto nga iuli meaning dili gina imo. Imo lang iuli. Naya paghuna-huna nga ang pastor wa gahatag ikapulo parehara ta. Ang mga membro gibuhi sa Ginoo, ang mga pastor gibuhi sa Ginoo. Okay? So ingani mga igsoon, iuli ang tibok nga ikapulo sa balay nga tipiganan. Okay? Nasay mga tao nga nag-uli, naglilion pagid nila kung unsay gipangbuhat. Mura bang nahulam og kabaw ba? Ikaw nga nanghulab kabaw, imong iuli sa tag-iya, imo pag gili unsa ang paggamit sa tag-iya. That's foul, no? So mao gani ang atong katundanan ihatag lang ang ikapulo igsoon, mao na gingon sa balang kasulatan, dili gid nato na ato tahon. Mao man gani igsoon kanang mga balaan nga butang iya na sa Dios. Okay? Kanang mga balaan butang iya na sa Dios. O kay iya man na sa Dios, imo na siyang iuli. Tanan nga naa sa imuha iya na sa Dios. Busa kanang iya sa Dios, bisag dili ikapulo, bisag halad, bisag na sa imong pitaka kay iya man na sa Dios, gamitan na sa binalaan nga paagi. Ayaw na ipalit og sigarilyo. Ayaw na ipalit og bino. Ayaw na ipalit og mga bisag ibutang nimo sa mga investment nga scam. Kay nga naman, paninglan kas ginuana na ba? Boy no, natay caller. Atong gamiton na dawaton atong caller. Go ahead palihog, caller. Hello. Paday Nixon. Mangutana ko ba, kamang sa tulong kasugo nga dili ko manataw si Jacob, tulong na dito sa buok iyang asawa, nakapanataw to siya, wala. Ang unsa igsoon nagisgot ka mahitungod sa napulo ka sugo o nga napulo pa sugo nagisgot og panapaw. Unsa imong pangutana? Si Jacob, tuluman sa buok iyang asawa, wala ko siya nakapanataw ato. Tulo ang asawa, wala siya nakapanapaw kinsa? Si Jacob ba? Si Jacob. Tulo ka asawa. Igsoon ni ngani. Before ka Moses nga time, gitugot ang pakigminyuay. Okay? Mismo pa magani sa parinti, gitugot. Pero sa panahon ni Moses, gibroden ka na sa Ginoo, og matod pa mismo sa imong parinti, di na ka makigminyo. Okay? Basahan na to. Leviticus 18, versikulo 6, walay bisan kinsa kaninyo nga magaduol sa bisan kinsa nga haduol nga kabanayan aron sa pagbukas sa iyang pagkahubo. Kaniadto igsoon, gitolerate na siya. Pero sa panahon ni Moses igsoon, gielaborate pag-ayo, gi-explain pag-ayo sa Ginoo kining mga butanga. Gani gi-quote ni Moses sa iyang libro sa Henesis. Ang Henesis Kapitulo 2, versikulo 24. Kanang word nga kitugot igsoon, di gina-ideas Ginoo. Kaniya ito gitugot, di gina-ideas Ginoo. Ideya na sa tao. 24. Tungod niini, ang lalaki magabiya sa iyang amahan, og iyang inahan, og muipon siya sa iyang asawa, og sila mahimong usa. Ang disenyo sa Ginoo igsoon, sukad kaniadto, ang adiin usa ra gyud ang atong asawa. Ang duha mahimong usa. Mao man gani pag-abot sa New Testament sa Mateo Kapitulo 19 adunay gisgutan ang Ginoo diini.
nga diin makapanapaw kita kung mga asawa kita og mga tao nga adunay asawa. Ha? Atong basahon 19 bersikulo 3. Og dihay mga parasiyo nga biduol kaniya og misulay kaniya pinaagi sa pagpangutana nga nagingon. Alang sa usa ka lalaki, uyon ba sa kasuguan ang pakigbulag niya sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? 4. Siya mitubag nga nag-ingon, wala ba ninyo hibasahi nga ang nagbuhat nila sukad sa sinugdan, nagbuhat kanila nga lalakig babae, nagkutlo sa Sinesis 2:24. Og nag-ingon, tungod ni ining maong hinungdan, kinahanlan pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan o ang iyang inahan og makig-ipon siya sa iyang asawa. Og silang duha mahimong usa. 6. Tungod ni ini, dili na sila duha, kundi usa. Busa ang sa Dios nga gihiusa sa tao dili pagabulagon. Okay? Unya, pagaingon din dinhi sa bersikulo 7. Sila miingon kanila, ngano nagsugo man lagi si Moses sa paghatag sa sulat pakigbulag? Okay? O sa ingon ni ini, ang lalaki makabulag sa iyang asawa. 8. Kanila mitubag, kinsa nagtubag, kinsa nag-ingon si Christ. Kanila mitubag siya nga nag-ingon, tungod sa kasugutsutan ninyo kasing-kasing, gitugutan na lang kamo ni Moses sa pagbulag sa iyong asawa, apan sukad sa sinugdan, dili mao kini. Gitugutan sa magbulag, pero wa ka tagay kagahom sa pagminyo otro dinhi sa New Testament time. Busa nag-ingon si Pablo sa Roma kapitulo 7 atong basahon. Unsay gingon ni Pablo sa bag-o nato karon nga atong mga panahona kay nagpuyo man ta nining mga kapanahona. Roma kapitulo 7. Okay? Atong sugdan igsuon sa bersikulo 4. Sa ingon usab ni ana mga igsuon, kamo nangamatay na ngadto sa kasuguan pinaagi sa lawas ni Kristo. Aron maiya kamo sa lain nga maiya nga nagbanhaw gikan sa mga patay, no? 5. Kay dihang lawas nun ba kamo? Okay, sibugan na to igsoon. Sorry, dili 4 bersikulo 2. Tungod niini, ang babaeng minyo gipasakop sa kasuguan ngadto sa iyang bana. Samtan magapabilin buhi ang bana. Apan kung mamatay ang iyang bana, siya mahigawas na gikan sa kasuguan, mahitungod sa bana. Sumala nini, siya pagaisipon nga mananapaw, kung makigpuyo siya glaing lalaki, samtang buhi pa ang iyang bana. Tagong kag mananapaw, kung makig-ipon kag laing lalaki, kung buhi ang imong bana. Atong i-reverse. Bisan pang sa gitawa pag sa asawa o sa bana. Kung ang bana, mga asawa o otro, buhi ang iyang asawa, nakapanapaw ka. Sumala niini, iya pagaisipon nga mananapaw kung makigpuyo siya glaing lalaki, samtang buhi pa iyang bana. Apan kung mamatay ang iyang bana, mahigawas na siya. So kung mamatay yung bana, pwede na ka magminyo kotro. Okay? So palapig son. Wala na. So, dagang salamat. Nga din si Orles Ases. Okay, nasa din si Sunski Gitna Camero. Mayong hapon, Pastor, watching from Kuwait. Na din si Lister Palms, watching at the office, Philippine Coast Guard, Manila. Thanks, Pastor. Niyasab din si Japit Pundoon. Mayong hapon, Pastor, watching from Hiroshima, Japan. Nga din si Anliza Aninon, watching Karachi, Pakistan. Niya din si Rilan Lopez Salagantin, Pastor, pa-shout out. O niya sab din mga pinangga, si Zaldi Dayata, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Niya din ni Anlisa Aninon, mayong hapon, Pastor. Agilos Ochia, good PM, Pastor. God bless. Sit Dayaday, Pastor, good evening. God bless sa program. Salamat, Sit, no? Sa imo mga mayong ideya sa Facebook. Makatawa man tao sa idea sa Facebook. Atong tambag sa itong mga igsuho diya. Nga mag-inampuay na lanta. Iampo ninyo si Pastor Bacalares, ang ato mga leader. O ang mga leader mag-ampo usab ka ninyo. Dili ta mag-away diya sa Facebook. Kanang na sa Facebook, mga talambagan lang na diya. Okay? Na din si Jonathan Contreras. Salamat, Seth. Niya, Pastor, good PM, watching from Thailand. Sabina Jarvig, good evening, Pastor.
Jimmy Alcesto, watching from Iligan City, and God bless, Pastor. So, nakaabot na ka, no? Ikan siya sa gawas. Paul Sai, salamat, Pastor. Maayong hapon usab nimo diha. Hi, Pastor. Maayong hapon. Daghan mga ministro gasangya paano pag-adto sa langit. Pangutana, Pastor, unsa may mga pamaagi o mga rason nga maimperno ang mga tao. Igsoon, maimperno ang tao kung dili gid kamo dawat ng Kristo. Maimperno sa dang tao, igsoon, kung mubuhat kag mga butang. For example, Pinadiyag, Kapitulo 22, versikulo 15. Sa gawas, meaning sa gawas Jerusalem, sa gawas, ana ang mga ero, og ang mga lumayan, og ang mga makahilawason, og ang mamumuno, og ang mga magsimba, og mga Diyos-Diyos, og ang tanang nahigugma, og nagabatasan sa pagpamakak. Siyempre, di kita katong langit. Apil lagi itong mahigugmaon, hinapi, tigpagawal, hambugero, tampalasan. Naidang hambugero na sa Facebook ba? Tanawa ninyo akong wallig zone. Grabe. Nakadawat na tag-ditret. Nasa ikibutan dito nga. Ay, malingaw na tanang mag-ditret-ditret. Ay, salamat ning zone. Himuan na lang ko na ang imo na si mga una. Akong pagkatamison nga mamatay ta diya sa buhat sa Ginoo. Kaysa atong luagan ang atong prinsipyo muratag iro nga dili kauhag mula sa Isayas. Tanawa ro kini ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Uno, atam sabta kini nga unya sa kaulahiang mga adlaw managpangabot ang panahon nga malisod kay ang mga tao unya mahigugmaon man sa ilang kaugalingon mga hinapi. Aboy no natay caller. Caller, go ahead, palihog. Hello, Pastor. Mayong hapon, Igson. Maging hapon. Pwede ko mo tanong? Padayon, Igson, pangutana, palihog. Kung ano akong pangutan na, Pastor, nabalo manggit nga si Ginoong Kristo namatay. Ngunya, nga naman nga, pag saulog siyang kamutay, na may pa sa kalendar nga, usahay Marso, usahay Abril, ano na naman? So, nga hay, usahay, Marso, usahay, Abril. Oo. Ingani ako na nabasa nga komentarista igsoon, matod pa niya. Ang bulan sa Hudiyo mag-start sa diha nga mag-new moon. Gikan sa new moon, pagkaugma, first day na siya. Ihap dahin ka. Og matod sa Leviticus 23, 4-5 size, nga ika-14 kaadlaw mauna ang gitawag og Passover. Si Kristo gipatay sa panahon sa Passover. So ika-14 ihap ka diha sa bagong subang sa bulan. Ika-14 kung ang mao nga new moon nakabutang sayo-sayo sa sayo-sayo sa Marso igsoon. Mo ihap kag 14 musulod sa bulan sa Marso. Pero kang new moon nakasulod sa katapusang bulan sa Marso, inikihap nimo mulusot dito sa Abril, ang ika-14, so Abril ang gitawag Biyernes Santo. So ingana igsoon kalahi man ang pag-counting sa kalendaryo sa Hudiyo. Di man pare sa ato natay January, February, March, lahi sila ha. Nay Abib, Iyar, og ang ilang nga mga pamaagi igsoon lahi sa ato nga mga pamaagi. So, kato akong gisulti mo sa siya Igson. Padayon, Igson. Di mo nakuha? Gibasi sa Newman. Oo. Okay. Nakay-follow up o nakay-laing pangutana? Oo, dagang kay salamat, Pastor. Okay to sa sunod na po. Dagang kay salamat. Tawag lang sa sunod, Igson. Nadini si Juliano Kiamko. Good morning, Pastor Chris. Maayong gabi. Watching from Japan. Analisa Tagalog Cabeles, hello, maayong hapon sa tanan. Dan Sharot Maasin, Pastor, maayong hapon, pangutana, Pastor, ang 144,000 ba? Literal kinib nga numero o dili? Okay? Okay, oy, nakabsa na kita sa itong panahon, Igsoon. So, kini mo pangutana, ato na lang ning tubagon sa tunod. Sunod, kaya nasa mo na number 1 ngayong pangutana, 144,000. Yung number 2, Ezekiel 9. So, akong sabton, Davidjan ang nangutana. Kaya mo ang ilang doktrina, Igsoon. Mo mo nang gitudlo di Victor Tasio Hotef. Nga dihin, kinahalan mag-say-an cry ka. Kaya kung di ka mag-say-an cry, dili ka mapil sa 144,000. Boy na, nakabsan naman kita sa itong panahon, mga pinangga, itong ikalipay. I-share lang ninyo, ha? Para usap, mga benepisyo ang uban. Maing hapon diya kang Sir J. Salcido, ang ato nga
executive producer usab sa Lamdag sa Kamaturan. Bueno, dini lamang sa Hope Channel Cagayan de Oro City sa ngalan sa among station manager Sir Janster Calibud, ug usab sa among communication director Pastor Hisbon Boscato, ug usab sa media coordinator sa division Pastor Nelson Paulo. Kini lamang si Pastor Chris Macalares mingon. Siya nagpakamatay aron sa pagpatunhay sa kamaturan, mauray angay nga mabuhi. Magampo ta. Daghang salamat o Dios sa imong pagiguban, among gikalipay ang imong nga presensya. Lord, panalangini ang tanan nga mga OFW sa tibuok nga kalibutan. Tanan mga bintista, tanan mga pangulo, ingon nga nausa sa iglesia. Panalangini usab ang mga naminaw sa kanilang lugar. Panalangini usab ang nagbalatian o tanan nga nanginahanlan sa imong tabang. Salamat din tanan, among nagipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan. If you have been blessed by this program, share hope and help us continue to bring hope everywhere. Send your donations to South Philippine Union Conference through any of the bank details shown here. Hope Channel, sharing love, changing lives. I am a land of contrasts. My heart beats for my people. I know 30 different words for friendship. And show it in 300 different ways. I rise through the rubble of devastation. And break through the chains of fear. I speak for the unheard. I am the Seventh-day Adventist Church. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living, unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel. My people make me beautiful. My history reveals my strength. Adversity taught me the power of forgiveness. I have found my freedom. My heart is open. My hands reach out. I am the Seventh-day Adventist Church.
Against the backdrop of my turbulent past, my outstretched arms convey a welcome. Within the embrace of my homes, truth is echoed in a song. Grace is displayed in acceptance. A life is changed. My heart is seen in giving, in caring, in reaching, I am the Seventh-day Adventist Church. Agay, murag lapad ba na akong ulo? Inom sa kuha niya tableta para mawala ni. Murag pa muhipoy man ang akong mga bukton. Ay, may nalang niapod ko yung tableta para ni. Ayay, murag wala gani may angay akong tiyan sa akong pamahaw ba? Naman po siguro ko'y tambal para sa hapto sa tiyan diri. Hops! Kadali lang higala. Nahibalo ka ba nga pwede ka madaot sa dili sakto nga pagtumar og mga medisina? Tungod kay sintetika ni, kikinahanglan gayud ang medical advice sa pagtumar ni ini. Busa, sulahi usa ang Natural Remedies. Ang Natural Remedies Encyclopedia adunay kapin sa 11,000 ka home remedies para sa sobra sa 700 ka mga balatian. Palit na sa Natural Remedies Encyclopedia. Sa Natural Remedies Encyclopedia, siguradong mas safe and healthy ka. Of course. Sometimes. Why not? Yes. My brother. My mom. And of course, my dad. The policeman. Boss. My teachers. My grandpa. When I'm threatened. When he stares at me. When I hear his whistle. When they raise their voice. When they call me by my full name. Whenever he calls me like this. Hey, come on, bro. Because they're the law. He's older than me. My grade would be at stake. They're my parents. Since I'm younger than him, I'll be fired if I don't. You know. Obedience It's more than a state. of being obedient. It is our Willful practice of obedience. Conscious decision to obey policemen To obey and your our parents. teachers. It means submission to the rules which are meant. to keep us safe. Likewise, Obedience. is a manifestation of love. I respect my I love parents. my Like mom. I love my older dad. brother. Besides, It says we obey our grandparents, our older brother, people of authority, our our boss, parents, in the Lord. Lord. For this is That's right. Family friendly, a global vision, and a holistic approach to thinking and living. Unlike any other media source on the planet. Welcome to Hope Channel.